Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Uzami sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humawad Didi ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan dinhi sa Uzamis gikan dinhi sa Immaculada Concepcion Mission Station sa Concepcion Misamis Occidental kini nausab si Father Jesse Langgam magahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikasiyam nga semana sa ordinaryong panahon niya sa kalendaryo sa atong simbahan Hunyo 6, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw mga igsoon atong kutluon gikan sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nagkabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo, busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Itubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus. Husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tawo kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isig katawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayong iyang tubag busa siya miingon kaniya dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo maayong adlaw pag-usab kaninyong tanan. Ang ebanghelyo nga atong nadungog karong adlaw, kung ikumparar nato sa ebanghelyo kagahapong adlaw, ang karon mas positibo ug affirmative. Sanglit nindot man kaayo ang nahimong comment ni Jesus nining iskriba nga miduol kaniya og nangutana ug nakidiskusyo mahitungod sa pinakabatbanggiitan sa tanang mga balaod. Atod pa ni Jesus dinhi sa ebanghelyo human nga mitando o mi-affirm ang iskriba sa declaration ni Jesus dili ka halayo sa gingharian sa Dios. But we know very well, my dear brothers and sisters, that Jesus gave not only one but two answers today to the original question of the scribe. Yang nangutana ang iskriba sa ebanghelyo, ang iskriba gusto siyang makahibalo, which is the first of all the commandments. Ang pinakauna gyud, no? So pinakauna nga ni isgutan sa gyud na. Ang gusto nga mahibaw anong ta, but pasabot nga gusto mahibaw anong ta niining iskriba mga igsuon, usa lang no kabalaod. But again, balikonik nako, Jesus did not only reply to that question with one answer. The answer nga gisulti ni Jesus karon nagdugang kanato no pagpasabot nga ang gugma dili nato pwedeng ilimita sa usa lang ka confine sa relationship. It should be on the relationship with you and God and you and your neighbors. Ngadto sa Dios ug ngadto sa atong isig katawo. Gani akong balikon diha sa ebanghelyo nasumada ni Jesus ngadto sa usa lang ka sugo ang paghigugma nga dunay duha ka nawong o dunay duha ka suwab. Ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa atong isig katawo. Ang una, the greatest commandment matud pa niya should already suffice an answer to the scribe's question kay ang pinakauna ra may gipangutana sa kining iskriba. But Jesus did not stop there, which means nga ang paghigugma sa Dios nga po'y pinakauna mas mapalig-on
kung naaning ikaduhang bahin sa paghigugma, kining paghigugma sa atong isig kaingon. The first answer to the question of the scribe nga gisulti ni Jesus, igo na gid unta to. But it was as though Jesus wanted to make it clear that the first commandment, that is to love God, cannot stand by itself. No, gikinahanglan gyud nga naaning ikaduha. The second one is needed to keep the first one grounded in a concrete expression. Tungod kay aron mas makita og dayag ang atong paghigugma sa Dios, tinuod mapadayag lamang nato kini nga tinuod diha sa atong paghigugma sa atong isig katawo. Mag-unsa man na kun sige tag-ingon og I love you Lord, I love you Lord. Yan ang Dios nga dili nato makita kun wala sad tay pagtagad sa mga gihimo sa Dios dinhi ining kalibutan na. Mao ni nga importante kaayo nga atong masabtan nga si Jesus karon nagpahinumdom kanato nga ang atong paghigugma sa Dios mahimo lamang tinuod diha sa atong paghigugma sa atong isig katawo. Maunang kung magsige sa tagsimba pero wa sad tay atiman sa mga igsuon atong nagkalisod sa atong katilingban, kawang ang atong pagpaningkamot nga mabalaan. Sige tag novena, sige tag ampo, sige tag rosaryo, pero wa sad tay paghunahuna sa mga kalisod nga giagian sa atong isig kaingon, kawang ang atong pagpaningkamot nga masantos. Ug labaw sa tanan mga igsuon, love of neighbor is the manifestation of the love of God. Diha sa atong paghigugma sa atong isig katawo, susama ra nga kita mismo ang nahimong tigpadayag sa gugma sa Dios ngadto nila. Kita ba nahimong instrumento sa gugma og kaayo sa Ginoo. And complementary po, no? Love of God is the foundation for the love of our neighbor. Malikon. Ang atong pagmahal sa Dios maunay sukaranan o pundasyon nga makatukmod nato sa pagmahal sa atong isig kaingon. Sa ato pa kun dili gani tinuod ang atong paghigugma sa Dios, taphaw lang nan malagmit dili sad ta makapadayag sa atong paghigugma sa atong isig kaingon. Sa laing bahin mga igsuon, ang ato usab nga pagmahal sa atong isig katawo, di gyud na pwede nga diha ra or kana ra, no? Kinahanglan sad gyud tong atong pagmahal sa Ginoo. Imo man toy pundasyon, no? Akong malikon. You cannot say you love your neighbor and do not go to church at the same time, no? Kinahanglan nga ang imong pagmahal sa imong isig katawo tinukmod sa imuhang pagmahal sa Ginoo. Ako naman ang nasulti ganiha, our love of God is and should be the foundation for our love of our neighbor. In other words, mga igsuon, sa tubag ni Jesus, it takes two to fulfill the greatest commandment. Just like diha sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi, there are many ordinary but useful objects which always go by pairs. Kinahanglan gyud ng pares gyud, no? For example, atong mga jeans, duha gyud na ka kanang sana duha gyud na ka tiil. Ato ang mga gunting, duha sad gyud na, effective kayo kung duha, no? Ato ang medyas, it goes by pair, no? Nindot kayo mga igsuon nga mukat-on ta niining mao nga kinaiya sa paghigugma. Mao man ni ang tinuod nga kinaiya sa paghigugma. So kung balikon, arong adlaw mga igsuon, si Jesus nagtudlo that the commandment of love works in tandem. Love of God and love of neighbor. Ug nang hinaot ko mga igsuon nga maningkamot ta adlaw-adlaw nga makatuman ining mao nga kasuguan, nining maong mga sangon sa Ginoo. Sa paghigugma niya, ug pagpadayag niya ng maong gugma diha sa paghigugma sa atong isig katawo, ug gamit nato kanunay nga sangputanan ug tinubdan ang gugma nato sa Dios sa atong paghigugma sa atong isig kaingon. Hinaot paunta. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dinhi na lang ko kutob apan sa dili pa nako tapuson kining pamalandong. Tuguti una ko sa pagtunon sa akong greeting sa tanan karong adlaw nagsunod kanato ni itong programa. Unang-una, akong pasalamat
niadtong Lunes ug Martes naghimo ta sa mga kauban sa mga kaparian sa Tibok Archdiocese sa ato ang binulan nga meeting dito sa parokya sa Tinago, no? Uban ni sa ilang padrikura si Father Dexter Banuelos. Salamat kaayo sa mga taga Tinago nga midawat nato nya miabi-abi pagayo nato, no? Grabe kay ilang pagpangandam ikan pa anang Lunes sa buntag hangtod sa Martes sa udto, no? Sa pagpaniudto namo. Grabe kay ilang pagpangandam, grabe ka abunda, no, ang ilahang pag-abi ug pagtagad diha sa ilahang paghatag nato sa ato ang mga ikinahanglan labi na sa pagkaon. Gino salamat kay mga taga Tinago, no. Salamat kaayo sa inyong kamaayo kamanggihatagon. Salamat usab sa mga taga Saint Stephanie, no, nga sakop sa Malaubang man tingali na diha, no. Didto man gud may nakadula sa basketball niya. First time mo nako nakaadto dito, no. Salamat kaayo mga taga Saint Stephanie nga ni abi-abi pud namo panahon sa dula sa basketball. Lami kayo nga kuano kanang pakigsandurot sanglit samtang nagdula do na say atiman og snacks ni skilid, no. Lingaw kayo tan-awon. Salamat kayo ninyo, no, mga taga Saint Stephanie. Akong balikon dito ta. Salamat sa mga sakop ni siya nga kini Saint Stephanie. Sakop ni siya sa parokya sa Tinago, no. Gi-arrange ni Father Dexter nga didto ta magdula. Salamat kaayo, no, ninyo. Kauban ni Father Dexter Banuelos ang padrikura sa St. Vincent de Paul Parish, Pasay Parish sa Tinago, Ozamis City. Salamat kaayo. Ikaduha ko sad nga pasalamat ni Sir Jonville Insong, no, ang coordinator murag tag-iya sad, no, ni anang Gemini Criminology Review Center nga naa sa Purok 5 sakop sa Barangay Kabatuan, sakop sa siyudad sa Ozamis, no. Ako ni siyang amigo, no, uban sa iyahang pamilya. Salamat kayo Sir Jonville, no, sa imuhang gipada, no. Gihatod nimo didto gyud og tuyo sa Tinago samtang nag-meeting mi. Salamat kaayo, no, sa imuhang pagkamanggihatago, no. Nag-request na to siya nga iampo na to ang ilahang mga takers, no, sa exam. Nato siya papel nga gipada, no. Ato tong i-apil sa tong mga misa. Hangyoon sad mo nako sa pag-apil sa inyong pag-ampo, no. Alang sa pagpasar, no, sa board exam ni nato mga isuon nga mo take, no, sa criminology board exam karong July, no. Sa wala ko ka balo sa exact nga date, mga July 13 something, no, diha napita. Ato silang iampo, no, og atong panalanginan, no, aron nga magmalampuson sila sa ilang mga tinguha. Salamat Sir Jonville Insong and family og sa Gemini Criminology Review Center, no, diha sa Ozamis. Ako pod nga pasalamat kang sa atong mga kauban sa buhat, no, labi na gyud kang Ma'am Marlene Lumbay, no, dinhi sa Concepcion. Ato siyang gihangyo nga wala man gud tay naglihok sa pagkakaron sa ato ang social action niya. Kini si Ma'am Marlene apil ni sa ato ang mga lector, siya pod GSK leader, siya pod kining katikist. Dayon maestra sa siya sa usa sa mga schools ini sa lungsod sa sakop sa lungsod sa Concepcion ini sa barangay Small Putungan, elementary teacher. Ito sang gihangyo nga mahimong ato ang social action representative personnel for the meantime nya nisugot siya, no, sa maong nga tahas og hangyo nya maningkamot maghangyo na to giampo nga panalanginan siya sa kadasig sa Dios aron nga ang iyahang pagpaningkamot pagtahan sa iyang kaunggalingon musangko gyud ngadto sa kaning sa kinapungpungan ini, no, sa kinapungkayan ani apil tabangi ko ni gampo, no, alang niining mao nga katuyuan. Si Ma'am Marlene Lumbay usa ka maayo nga mga sana buutan pod, no, nga sulugoon nato dinhi sa parokya. Taga Kalamba gyud ni siya pero naminyo siya og taga dinhi sa tuwa sa Concepcion. Dinhi man siya nagtudlo bahalag mag-ulian sa Kalamba na mo siya balay didto, na sila balay didto kauban sa iyang pamilya. Pero ang iyahang panahon diri niya gihatag nato sa Concepcion sa anglit matud pa niya mas daghan man og daghan naman kuno og katikista, mga alagad ang parokya sa Kalamba. So dinhi siya sa Concepcion aron mutabang nato, no. Salamat kaayo Ma'am Marlene Lumbay, no. Yun na sad siya gipada nato ni adtong Martes, no. Salamat kaayo Ma'am ato tong gitigom para sa umaabot na tong event inis parokya karon magong June 21, 22 to 23 ang atong mga kabatan-unan dinis parokya maghimo sa ilahang summer youth camp niya.
nangandam ta alang ni anang maong nga event, no. So ato tong gitigom para ni anang maong katuyuan. Salamat kaayo Ma'am Marlene, no. Ako pod nga pasalamat sa mga kauban nato dinhi sa parokya, labi na gyud sa atong mga silingan ug kauban nato sa pagpaningkamot dinhi sa simbahan. Akong pasalamat kang Ma'am Girlie Hinutan sa Sacred Heart of Jesus nga mapadayunon pa, no, gikan atong miaging semana pa nagsugod ta sa novena para sa piyesta sa Sacred Heart of Jesus. Ug mapuda ang piyesta. Salamat kayo Ma'am Girlie Hinutan sa pagpangandam. Sa Sabado pod puhon ang piyesta sa Immaculate Heart of Mary ato sa nga gitahasan ang Legion of Mary nga mao'y mangulo sa kasaulugan. Timing sad, no, nga piyesta sa usa sa mga GSK dinhi sa parokya. Doon na may 5 ka mga GSK dinhi sa parokya. Ang GSK 1 magpiyesta sad sila unya to silang gihangyo nga mag-usa lang tag-celebrate dinhi sa parokya anang morning para bibo, no, nya isugot sad sila dayon. Usa ni tungod kay gikan anang continuous na siya nga celebration, gikan anang hapon sa Biyernes, first Friday man kana, no, nya ang ato ang holy hour sa hapon man naandan nga nihi, no, alas 3:30 ang holy hour, then pagka 4:30 dunay misa, no, nga sa ulugan natong piyesta sa Sacred Heart of Jesus. Dayon human sa misa dunay gamay salo-salo nga giandam, no, ang Sacred Heart of Jesus pod. Nya pag human sa salo-salo magsugod na dayon ta sa ato ang kining 2,000 Hail Mary devotion, no, 2,000 ka mga maghimaya ka Maria sulod anang tibuok gabi hangtod sa piyesta sa Immaculate Heart of Mary, no, pagkaugma. So ato pun nga pasalamatan ang mga debuto sa 2,000 Hail Mary, sila si Maria Domingo Gayola, no, ang ilahang pangulo, kauban ni Nanay Luisa Turmis, ang ato ang PPC moderator, salamat kaayo. Kauban na diha ang Legion of Mary ni Ma'am Rovelyn, ikaw salamat kaayo sa inyuhang pagkabuutan ug pagkamaayo. Salamat usab sa pundok sa mga katekista, pinanguluhan ni Ma'am Vilma Sincuniege, sa pundok sa Family and Life Apostolate, pinanguluhan ni Kuya Ayan Sincuniege, sa pundok sa Bible Apostolate ni Ati Dangdang Rasunable, sa mga lay ministers ni Bro Jaime Lumakad, no. Salamat ninyo sa pundok sa mga Batanon, Imam Zinilin Luquias, sa pundok sa mga altar servers, pinanguluhan ni Marlon Pactol, no. Salamat kay sa inyong pagpaningkamot, pagpangandam nining mao nga mga nagsingabot natong mga kasaulugan. Ug sa tanan nga nahimong kabahin sa atong pagpaningkamot, no, adlaw-adlaw sa inyong mga suporta, salamat kay ninyo. Akong pasalamat kang Ma'am Nita Chan, no. Doon nato siya gipada nga ipagamit niya nato din sa parokya pero wa pa nato makuha, no. Kuti man ni magkuha data og mga sani ipadala ba no nga gikan sa gawas sa nasod, no. Pero hopefully makuha nato to siya pod puhon para magamit nato sa pagpangandam nato sa mga umaabot natong mga kalihukan. Nagsunod-sunod pa ni, no, sanglit karong June 15, 16 doon na sad tay basic seminar sa mga altar servers. Pagkasunod simana natong kining summer youth camp, dayon pagkasunod simana pagyod ang ato ang pagsaulog sa mass confirmation, dunay kumpirma dayong mahitabo dinhi sa parokya. Katong mga gustong mo avail ining mao nga dili kanunay gyud, no, panagsa lang mahitabo nga gi-offer na to ning mass confirmation. Doon lang mo sa parokya, no, doon na nay mga 30 ka pinto miaging semana, mga 36 to 37 ba to, no, nga nagpalista para magpakumpirma didto tas Barangay Maligubaan, sakop sa Barangay Maligubaan, sakop din hining lungsura, pero aron sayon ta ining adto na to dito na ta moagi sa Pangdalaga, liko nga libot nga to, no, sa Rizal, paingon sa La Libertad. Salamat kaayo ninyo, no, sa inyong paningkamot alang nining maong katuyuan. Kini nga katuyuan, kini nga programa ato ning gitahas sa ato ang Legion of Mary, no, nga aktibo gid kaayo pagyod, no, pagsugod niya indot sad kaayo kay didto sa danang kapilyaha kanang Barangay Maligubaan, maghimo na sad ang atong Legion of Mary og laing pundok, no, sa mga legionaries, no, laing presidia, lahi man tag presidia dinhi sa lahi tang presidium dinhi sa kining lungsod nya, maghimo sa taglaing presidium didto, no, sa Barangay Maligubaan para duha na din ka grupo dinhi sa sa Concepcion ang ato ang Legion of Mary. Ako ning gipaningkamutan sanglit ako man god, no, ang Ridja spiritual director sa ato mga legionaries, no, dinhi sa parokya. So salamat kaayo ninyo Legion of Mary sa inyong kadasig.
Og sa tanan nga nitabang nato, ni suporta nato nining atong mga kalihukan kaninyong tandaghan kayo nga salamat. Akong pasalamat sa walay puas na nga suporta ninyo sa atong mga silingan labi na di sa panalaga kang Kuya Ryan ug ati Anging Oliveros nga mga suki sad kay nato no sa ato ang kanang dali nato maduol no sa atong mga panginahanglan dinhi sa parokya kang Tiche Iyap and family, kang Kuya kang ati diha sa ko kang Mamilizel og Julius Bungabong, salamat kaayo. Kang ati Allen Gopod no diha sa pangdalaga, salamat kaayo ninyo. Sa tanan nga sa kanunay nagsunod dining programa, kaninyong tanan maayong adlaw ug maayong buntag. Mga igsoon ko ni Kristo dinhi nalang kukutob, ayaw kalimot ang pulong sa Dios, ang ngayan gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kakahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang mga dahon bisan kunting init dili gayud malaya, timpo sa ting bunga, muhatag usab sa kanunay maayong bunga. Igsuon ugma na usab uban sa panabang ug pangamas atong mahal nga inahan si Santa Maria, atong gitawag mga misamisnon ug ang Birhen sa Kuta, ang Dios sa kanunay magapanalangin unta kaninyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magamping ug magampo kanunay igsuon.